Hi mga ka-Jivelu, for today's video ay akong mother niya adto sa mong school kay nagsundo sa akong manghod og giapil na lang pagkog uli kay wala manggod may tarong klase guys. And then feel kay ako manghod umurod yung pasag niya sa graduation. For the feel kay niya guys. So for the init kay guys no niya kumanghod ana siya nga ibutang lagi daw nako akong jacket ka para siya kay aesthetic lagi daw siya sa eskwelahan guys. Uto-uto man ko ako na lang pong gituman kay maglisod mo kog dala sang jacket guys. For the senyora kay akong for the manghod guys no, for the baga kay nang for the ako'y nagpayong niya guys. So for the namin nakit-an diri guys, lami kay mga street foods diri guys. Nipalit akong mama guys kay gutom na daw siya, mara di makaya niya. And then, nagpalit ni bali 20 nga buko nga lately nga nagmahaymi nga nung bali 20 among gipalit kulang man day kay sa mua guys kay ako rin nakahurot sa buko. Pack for the tigbit-bit ang person guys, daghan kay gibit-bit murag mulayas. For the setup ang for the person, uy. For the payong pa jud akong mother bisag wala lagoy inik. For the sensitive yarn. It's time to eat na guys. So yummy here. Ano siya ko agis na, nak, videoy ko nak, kay ka nang magsubo lang ko. For the char, for the vlogger na ba jud ka mo? For the hab-hab na guys, for the unsa maning sapatos na ko diri guys, for the nagpa-display man mura maghalinon. Like it fancy, I know what I want. Every day I'm working like a boss. Keep it shining, yeah, I'm like a star. Every day we going. It's just the way we are. It's just the way we are. You know we're all we got. You know we're all we got. We might get dirty. Pack for the sacrifice ang for the jacket sa version nga color pink uy, for the wala pa manakin nga nagamit uy, for the ang hirap maglaban yan ay Every day count, 'cause we can't help ourselves. You know it's just the way we are. It's just the way we. for the murag namang guro ni sila occasion diri guys, mga yon takog coke ba pero ay na lang kay for the ulaw kayo guys. You know it's just the way we are. It's just the way we are. You know we're all we. Pak kuratan for the gwapa kay nag-drive guys no, so mag vroom vroom skr do may karon guys, kabalo baka guys nga 60 kaya mong rent ana tapos ako pa yung ID gigamit. For the let's go. Tarong We're going to the party. Nag-bike ang mga. Uy, halot. Balik lang daw tayo, laglaong. For the change driver na naman tayo guys. Change driver. Maglingkod na po ko siya na po daw driver ito kadaog. Change driver. Hi, driver. Kaya ni mo na. Laban lang. Oh my God! Wow! Look po, ang gaganda ng mga puno, ang tatayog. Change driver na po. Cute niya talaga.
Naka-wow, uy, nice kayong view guys, no? Yes, mao ni ang isa sa ikapanghambog namo diri sa Tagum City, ang among e-park, kay pwede ka magbike diri, mag-relax. Kay sa kainit sa panahon, diri lang ang lugar na bugnaw kaayo. Pwede ka magdalagduyan diri, banig, pwede matulog, daghan pud og nangatulog diri, walay magbuot. And as you can see, daghan pa pud kay siyang mga puno nga dugay nagyud kay na mga tanom. So labong na kay ang mga dahon maong bugnaw kay diri sa ilalom.